O karon ba kasama ni ang sumpay ni bag-utang sugilanon, ani. Liyan ako sa ospital. Kanimutangan sa suod nga higala ni Ani. Wa sa butubag smisi sa akong mga tawag da. Labing siguro. Naanasab siya din eh. Unsabay akong buhaton. Aron muhunong ka na sa pagpakikita ni ng Hector Mise. Please, hunong na. Samtang wa pa ko'y nahimong iligal sa balaod o sa Diyos. Anong tawhana? Kung sabayang nakita ng tawhana nga wala ko. Kung kagwapo ang iskutan. Di mi magbiyas hitsura. Samtang kung kwartang iskutan. I am way richer ikumparar itong tawhana. Pero shit. Mayroong mas pilion man gihapon ni Missy ka ng Hector. Unsa man kayo lang kitang hisgutan. Magsige mag-akikik na si Missy. Lingaw kay siya. Human may hunghong sector niya. Sure ba? Panagkot. Hinayin ako na ng imong buhak-hak, Missy. Kay niata sa ospital. Papahuwayo sa na pasyente, uy. But I can't help it. Hector is so funny. I mean, katawanan na siya ang daan sa una, pero mas katawanan pag yun siya karoon nga na-disgrasya siya. Murag clown. Pagsige paghunghong sa kundunggan, kay naatiha ang akong gilok. Dali. Ipadulog balik ang imong dunggan. Okay, here. Sabay mong isulti na sab na ako, ha? Wa. Pero katawa lang kay na siya paingo din na to. Really? Oh, you make me the happiest person now, babe. Pag sino pa nagsultihan, apila ko, be. Aron malingaw kog apil, og dili na ako magsigiglantaw ani niya nga naghigda dinhi nga may bindahi ang o ug ang pikas bukton. Kay murag ako ra kay nagguol da. Wa ka magguol. Og murag wa sab sakit dining pasyentihan ni. Apila ko sa inyong tabi, be. Wa kay labot sa among sabot. Sabot? Saon sa? Apil lagi ko ba? Wala lagi kay labot. Wa kay apil kay dili ka invited. Aha. Unsa din na? Kinahanglan kita ay invitation? But of course. Mo-attender kag without invitation is gate crushing. Do. Kung birthday ni mo, was ko interes mo adto, oy. Naikaon sa amo, mas lami pa. Buwad og sikpi. Ibahog sa kanon, ha? Lami gid kaayo. Mas lami kaysa anang inyong lechon. No, dili na ko birthday, no? Sa imong mommy? Do, dili ko ha. Fine. Sa imong daddy or mga igsoon? Only daughter ko, no? Do. Ay, hirit. Unsa ba? Ay, bahala ka. Mabugos man jud ka. Okay, sige. Istoryahan ta na lang ka sa among gistoryahan. Nga, nakapalipay na kog maayo. Asa ka mangitag? Nagsabot-sabot na may mahitungod sa among kasal. Unya, ihonghong ra. Nako og ni Hector ra. Diba? May tungod sa inyong kasal? Magpakasal na mo tinuod? And I'm so excited. Magpakasal na mo? Samtang akong gisibog ang among kasal ni Lambert tungod ni mo. Kay niya pa ka sa ospital. O niya ikaw, hisgot-hisgot kag kasal bisan niya pa ka maghigda ining kama sa ospital? Nisobra ka na, ha? Ihugti ka ning kama ni mo ron! What? O ganong imo man ang buhaton ko, no? Kay naglagot ko! Ganong naglagot man ka? Kay magpakasal na ka! Unsay na akong magpakasal na ko? Di ba magpakasal na masab ka? Oo, pero
So parihara. Magpakasal gihapon kaniya, busa. Magpakasal na sab ko. Aron parehas na tanduha. Dili ka mo sangkot! Why are you crying? Kayon sa. Sulti ko gano, ani. Kay may nanuktok. Ablihan pultahan, ani. Dili. May gusto pang isulti si ani. Isulti na ani. Unsa hinungdan? Ma ko no? Ma? Yan baka lagot ka. Oh, makalagot Kay baho ko. Dugay na, sige na. Sultihin ako. Kay ma... Come in! Ay, shit! Sige na. Gilak mo dito na ko ganina. Hagay Sultihin ako ko. nalay able. Sultihin ko. Kung nga dili ka mo sugot nga makasal ko. Gikok na ni mo nga kong kamot. Kamot lang sa kay maglisod ko kabot sa imong naong. Sige na. Sige na. Murag bata. Sultihin ako. Kay bawa na kasi higpit na ako kung mabinyo ka. Wala ko'y best friend o kuya at the same time. Oh, Lambert? Naka-disturbo ba ko? Natinga lang nga ni Aka. Kunasa ka, ato sa ko, baby. Aray, ang akong kamot, imong gikumot. kung gusto mo maghawak, gawas na mo gikan din eh. Aray ha? Ang waklig yun? Sige na. Shit! Come in! Hi! Hey! Alin? Leche! Nasab ni siya! Tanaw niya ka. Moduaw sa suda kong higala nga si Ani. Kay higala mi ni Ani. Ang iyang higala ko na usab. Dili ba, Ani? Oo. Wa ko magdahom nga mag-abot bareta ninyo din eh. Kumusta, Brad? Napagyapon sa kama, naghigda. May noon. Shit! I mean, mas mayo nga niya ka din sa... niya ka din ospitala ba? O sana siya pinakamaayo nga ospital sa syudad? Nakasiguro kong dali ka nga makarecover tungod kay maayo kayong ilang serbisyo din eh. Kaganila ka pa din eh. Pagawas na ko gikan sa opisina. So, wa pa ka makakaon. Wa pa. Di ka mahimo Dili ka mahimo mapagutom. Aha? Patuga-tuga makagduaw na ako din hiyo niya upad di kay kaon. Kaon dito. Wa pa mas ko gutong magot. But I'm hungry. Aha? Will you come with me and dine with me? Mukupot gid sa naong bangutana. Sige na, panggawas na mo. Biyayin ako din eh. Lakaw na. Ubanin ning imong uyab. Lakaw na. Kay ikaw mo'y giyan ni ana. Dili ang pagbisita na ko ang giyan ni ana. Lakaw na mo. Let's go. I'm starving. Sige na. Lakaw na mo. Okay, sige. Kadiyot lang. Missy. Ayaw na pa kan asunod si Hector anang tambok sa baka ha. Kay dili na mukaon ana. Arti ka ayo na. Og nakakita sad ko nga may can soft drinks pod kang gida o gibutang sa ref. Dili sam na siya ganahan og soft drinks. Okay ra ang juice. Watchful ka ayo na sa iyang diet. Bahalag pobre ko no basta arti matod pa niya sa una. Og Lakaw na. sige, adto na mi. Takilid, uy, takilid. Ayaw pagsige kahiyang kay init sa buko-buko. Patabang ni Missy ko maglisod ka. I can take care of Hector. So, will you just go? Sige. Ivan, mo adto na mi. Sabay na lang ta magawas din eh. No. Mao palang gani pag-abot na ko. Dinil lang ako. Ay, kabala ka. No!
sabay na lang nila ni Ani sa pagbiya. No, di ti kabiyaan din hinga magbantay ng tawhana. Nga mag-inusara lang. Salamat, Ivan, ha? Basta ikaw, Ani. No, huwag ko magkinalan og ikauban sa pagbantay ni Hector. Nagkinanglan ka. Kaya dili ka makapiog niya ko na magpabangon siya. No? Ayaw kay kog nako, misi. Utabang ko sa imong mga buhaton din alang sa among pananghigala ni Ani ba? Thank you, girl, ha? All the time, girl. Sige na, lakaw na mo. Tana, Lambert. At na mi Hector. Bahala ka. Let's go. Dili naman ta kinahanglan nga ubanan pa kunin mo din I insist. Mamugos yung kabisan wa ka kinahanglan na din Dili ka nang gisulti ni Ani. Matot niya, yatabangan ti ka. I don't need your help. You are making it obvious, Missy. Leche, ayaw ko ni siya. What? I can't help it. Lami kay kang sungugon. Mapuang imong aping ug masamot ka kagwapa. Shit ka! Naibaw mo nga makabatira ko sa inyo panagsulti? Kay kunwa, pahinumduman ta mo. Ha? Nakadungog ko. Mura mo ba nag-uyab nga naglalis? Managkaila de mo? Hindi! Oh! Ano sa mangyod? Oo o dili? Dili! Sukwahi nga tong tubag kanunay, Missy. Ano man? Gusto kang ako na isulti niya sa tinuod? Oh, Shit! Yes, okay, fine. Kailami. Kani ato. Mahimo ba niyang makalimtan ang kaila, Missy? Mahimo. Dali ra makalimtan ang imong itsura, no? Wow! Ang itsura daling kalimtan. Ang Diri! Diri ragot, diri. Diri ragot, diri. Hector, kaya kang ha? Pagawsun sa nila akong unggoing dako. Diri na. Diri ragot. Shit ka. sa ilang mga lihok. Managkaila kay sila. Sabi ni, Ikaw ba? anong ni ako ni mo dad ni, ha? Kanina pa ka, ha? Sige kag pahiyom. Are you mocking me? I am not. Nalingaw lang ko sa imong reaksyon. Shit ka! Gituyuan di ko ni mag-ani din. Actually, wa ba yan? Miduaw lang yun ko sa suod nga higala ni Ani. Nga imong uyab. Gusto kong klaruhon ang iyang itsura. Kung mas gwapo ba yun siya na ako? Pero sa ingon ba? Makaingon sab ko nga, mao di ay. But I don't find any exceptional sa iyang itsura. Mas gwapo pa magani kong usa ka kaligo niya. Hampukero. Well, kung manghambog ko, natural. May kiman sab. Dili ba? Kinang naong ni mo. Madagway umakama. Don't touch me. Hugaw ka kamot. Makakus nag-acne. Really? So down there, natugkan mag-acne? Kay makapila kay gayon ko na makupti. Dili kay kupot lang. I went way too deep than that. And you seem to like it, di ba? Didn't you? Leche ka. Leche ka, ikaw tutuki o misi o sama na. Kaya mura ko di magyubungan. Si mo tinutukan palang daan. Shit ka. If only makahubo ang akong pagtanaw. You have gone naked already, my Missy. Ay, paano sa pa? Ni ata sa hospital, ha? Buhay inang akong paa. Shit. Mukha lang na malagpamira. Leche ka. You're Buhay na open. akong paa. Na-imagine na ako ni nga posisyon. Kung unsa ni kalami. Kung naapalantas ko galingon tang lawak. Let's go. Ay, pa na sa baboy. Kung ayaw ko gruya. Hasa ko ni mo dad.
sa langit. Animal ka, wa pa ko'y planong mamatay. Siya ka. Lami, dili ka? Shit. Ha? Ay, No. No, let me go. Dili na ko may mo biyaan o dugay sa Hector. Siya rin usa dito sa iyang lawag. Tingal may kinahanglan siya o niya. Wa ko. Dili ka nurse. So pasagding ang mga nurses ang mubuhat sa iyang mga panginahanglan. Shit. Shit, Chuko. Sige. Pagsigig suki niya. Kaya pananaon sa mga tao. You're drawing attention, my missy. Shit. Ayaw ko ka, ana. Cause I will never be yours. We'll see about that. Abi ba na ko gigotom ka? Wa kami lagi mo kaon. Na-conscious na ko ha. Ganina pa ka nagsigirag tutok na ako sa tang nagkaon. Dako ba ko gungit? No? Unyo, ano nagsigirag makagtanaw na ako sa tang nagkaon? Kung may buot kang isulti na. Haog kon wa. Kaon na. Sige na. Unsa man? May bot kang isulti? I don't know how to say it. Buko na ni magsugod ang imong bakbak. Sige na. You're so beautiful. Dugay na ko nahibaw, ana. Huwag ka nang hinungdan kung ganong daghan kong kompetensya rin mo. Ayaw ka bala ka. Silang tanan ako nang gidispatch kay na anak ka. Tanan? Tanan. Wala ka ako manawat og suitors, no? Unsaon man ako silang tanan nga kung sumahon silang tanan. Kuwang pamagani sa usa ka ikaw. Ipahiyom ka. Pero nganong sa kong tanaw, wa kini maabot sa anging abdan sa imong pahiyom. Lambert, may problema ba ta? Kung muingon ko nga na sa imo baton. Ha? Ngano? I don't know. I just feel like I am not enough. Ha? Ngano? May nabuhat ba ko nga nakafeel kag ingon ana? Dili pa ba igo nga galikayan ko na ang tanang mga naninguha nako para nimo? And I appreciate that. Oo niya. Kuwang pa, ani. Ha? Sorry. Sorry kun feeling nimo nga kuwang pa nga akong love para nimo. Sorry kun dili ko makamaong mapakita ini diha nimo. Sorry kun dili ko sama ka caring sa nangaginan nimong mga babae. Sorry kun I love you. Lambert, Say it, ani. I love you. Ganong gibati ko sa mga sa imong kasing-kasing ang paglitok mo nini. I love you. I love you, I love you, I love you. Kana, dili mo ba na igo? Kung sa pulong pa lang kutom og wa sa buhat magkuwang pa, ani. Kun mao, unsay gusto nimong akong buhaton? Aron imong mabati ang akong love diha nimo. Sultihi ko. Ipadayon ta nga tong kasal. With or without Hector. Lambert, Maglisod ka? Ani, sultihi ko. Asa ka magidapit maglisod sa pagpakasal nako kun wa si Hector. Ako ang imong pakaslan. You will exchange your vows with me ug dili nga niya. Lambert, Magpakasal ta. Dili na sa civil, kundi sa simbahan yun mismo. Ug buhaton ta kana in 2 weeks' time. unsa? I will give you the most expensive wedding.
A wedding everyone will talk to in a span of 2 weeks. Duha ka semana? Way imposible alang nako ani. Ang imposible na lang ang makasal nga ako rang usa. Kay wa pa musugot ang akong mapangasawa. Lambert, Mahal magka ko nimo. yes. Mahal tasad ka. So much that I want to spend the rest of my life just loving you. Ang pangutana, ingon masab niya na ang imong gibati alang nako ani. Andam ka na bang muunong nako hangtod na sa katapusan sa itong kinabuhi? Lambert, Ingon ba gina niya nagkalisod tubagon ang akong pangutana? Ingon ba na nagkalisod ang makauban ko sa tibok mong kinabuhi? dili. Then say yes. Kung tinawag nga mahal ko nimo, mupakasal ka na ako. Di alam ko mutuo, ani. Yes. Yes, what, ani? Yes, Lambert. I want to spend the rest of my life with you. Lambert. Thank you. Thank you. Huwag ka lang masahit sa kalipay nga akong gipati karon. Thank you so much, ani. Dili mo mahayan ang iyong pagsugot karon. I will make you the happiest and the most loved woman, ani. Lambert. Kasakit ilihok sa kong tibok lahos. Gusto ko mangihi pero maglisod ko sa pagbarog. Ngaway mo agak na ko. Wapag mubalik si Mrs. Sukad ka kanina. Uban niya itong Ivan. Bahala na. Malaog ko gikan higdaanan. Bitbiton ko lang ng akong dextrose. Kabugnaw sa simento. Bitbiton ko lang ng dextrose na ako paingon dito. Nalipong ko. Mingit-ngit ang akong pananaw. Ani? Naog ba kasi mo kama? Dili ka pa mahimong manaog nga ikaw ra. Tanawa o nalipong nang hinuon ka. Kahit kitugoda. Unsaon naman lang ha? Kung wa pa ko maabot? Kung wa pa ko mabalik din natumba na unta ka. Unsaon naman kung naparok na sa mga imong o babuak na ganang higayon na ha? Buak layon? Di pwede gliki sa... Ha. Katawanan, pero wa ko malingaw. Kana. Napahilo na ka na ba? Oh. Pero kaihiyon ko. Kaihiyon ka? Wadon ako sa CR. Hay, madinis misi di ay. Sabi ko wag, duha silang rung niya uban nimo. Wa malagi di no inhabilin din Hain man si misi. But, may gawas man to uban na itong imong giingon nga imong amigo. Sige na, padaplit sa diya. Wala man ko malipong. Bawa na diya kay matuko sa CR. Dili. Kaihiyon na kay ko eh. Puyo din Magkuha kong bedpan. Dinhi ka lang mangihi. Kaya tingalig malipong ka na sab. Di ko kay bawa mangihig bidpan eh. Di mo gawas akong ihi. Hiutong rin na ni mo, magawas na na. Lisod. Pambabae man ko ng bidpan ko. Ibutang si mo sampot. Mutoy bong akong ihi ang kalaki ha? Oo, di ay no. Oo. Husto. Lahi na ito o nang inyong gamiton. Katong murag pitsil, no? Pareha sa gigamit ni Lulu, di ay. Sige. Diha ka lang ha. Magkuha ko. Ayaw, di lagi ko. Lisod kayo. Ani? Hanggaw yun, May padayon ka sa CR. Gingnan dili ko mangihi og ingon adto.
Limpyo na na. Ako nang gisabunan og maayo. Sige na, pangihi na. Unsaan ako sa pagpangihi, ana, samtang nagigda ko. Bangon ako. Ay, dili lagi. Higda ra ka diha. Isawdra na ako ning murag pitsil. Ikaw, musahod? Ngano? May lain ka bang kauban din kawas na ko? Dili ko eh. Orti. Be, pukason ta ni. Huy, rape, huy. Paghilom, oy. Pukas na. Ipagawas na. Unsa? Ipagawas na ako nga naa ka. Oo, unsa di ay? Way mali siya, oy. Nakakita na ko anak sa una, sa bata pa ta. Imo nang gigukod sa ubang mga batang babayang imong pikoy. Pikoy gyud. Kay gamay man. Unsa? Gigamyan ka sa kuha. Gamay bitaw. Kita ka ako anak sa una. Ug maong mutan-aw karon. Kay imong siguroon kung wa pa motubo. Mitubo di ay. Litsi hagod. Ako. Gusto na. Imo ko hagiton? Sige ha. Tan-aw og maayo ha. Ayaw gyud pamilok ha. Hoy. Ayaw sa oy maninood lagi ka. Why joke sa inyo? Wa. Kung kini nahisgutan. Balungkan ka soban. Magtuo sila gamay kong kargala. Sige. Tan-aw. Tuo kag dili ko makahimo ha. Proud ko nini ako aday. Ha? 8 inches ni day. 8 as in 8 inches? Di ka mo tuo? Tanawa. Piyong man ka. Bukha ng mata ni mo. Mutanaw makaka. Ha? Wa makimali siya ni mo. Kaya nakakita na kaspikoy na ako sa una. Sa una man to. Mo man gani. Ha? Tanawa. Kung parihas pa ba? Di ko, oy. Virgin pa ning akong mata, no? Di, mas labing mayo. Ako'y imong una. Ako'y maka-divergenize ni mo. Ha? Kaihiyo na kay ko, ha? Pangihi na gani, kay poy-poy na kong kamot og kupot ining pitsel sa ihi. Dili day ka mo buka, ha? Sa to. Oo, sa tong marag mitandog sa akong kamot nga sinaw. Asa? Kini? Ha? Sinaw nga gahi? Sinaw o gahi kayo. Og 8 inches na siya. Dili pikoy ang tawag sa akong mga babae ini sa una. Dagan ka lagi. Manghin ako. Kalisod man din ni pangihi nga ako ray. Ako pa'y magkupot. Maglisod ko bangon. Ani, gawa sa diha. Ani, kupti ni oy. Ani. Ay, kalain sa kong kipati. Namugnaw tibok na kong lawas. Ay, ako... Ay, ang gisagyan ang tuboy siyang... Kung anak ko. Kasino ato kod. Unya, init-init. Nga gahi. Ay, kalain. Bagag naong, bagag atay, bagag apdo, bagag tinai. Ani, lisod kayo tabagi sa ko diri sa pagpangihi. Bahala ka diha. Ani. Dili ko mo gawas. Lain kayo kung ibati nga naguna-una, ha? Ay, ang iyagit to. Ang iyagit lagi to. Ani. Kung na atong palauman. Nakahikap na ko siya. Oh my God. Dili na virgin akong kamot. Salbayis ka, Hector! Nagkalisod ko kaganina sa pagpangihi.
O wa ka gid mo tabang nako. Karon pa kami gawas nga human ako. Hoy. Kuha na nimong gitabon sa imong naong. Wala eh. Gihipos na nako. Bastos ka! Dili na virgin akong kamot. Nakahikap na ko! At least, ako ang imong first. Uy, kuha na ng imong gitabon sa imong naong ba? Nga towel. Unsa ba? Ang bina ba? Kapuwag ko mo. Hubog ka? Ugod sa may akong imno dito sod sa CR ha? Moriatic? Kung wa kay giinom nga nakapapuan nimo. Nag-blush ka nga, naghuna-huna nga nakahikap ka sa ako, di ba? Oh. Bastos ka! Bastos! Dili na ko ni mo pinangga! Dili na ko ni mo love! Gusto na. Ayaw na paghilak. Lain kay ka! Ang Hector nga imo nailan ka niya to. Makahimo ba og sama niya na? Diyan nimo. Dili! Sama sa gihapon. Dili gihapon ko makahimo sa pagbastos nimo ani. Busa hilom na. Ayaw na paghilak. Kinira to oh. Awa. Kini. Buko sa imong kumagko. Ako lang gipilo. Yun ane oh. Diribi. Padul na ako. Aron makagakos ko nimo. Nagtuukog. Nagtukag tinudon ta ka. Nagmahay ka. Oh, may mura na itong tinudon. Ay, okay. Agoy. Kapino si mong kusi. Sa kong kilid. Kuya. Pagdaliog kayo, ha? Depende. Lawas ray agdon. Gusto ko makagawas ka na din sa sunod semana. Kaya tingalig dili na ako makaduaw ni mo din Siki. Ikaw po na ka. Wa masab ka makailan ako, diba? Ingon ka. Wa na ka mahinumdum na ako. Pero ang kanunin ni mong buhaton ako sa una. Wa ni mo makalimti. Sama ini karon. Nagakos ka na ako bisa nagkalisod ka. Di man lisod. Ang pikas na kong kamot. Kaya wa may dextrose. Nakagakos ako. O usa pa. Pahimos maning ako. Chicks good ka. Ay, okay. Okay. Ningawan na unya ako ni mo. Di pa ako mamatay, oy. Di din ako ikamatay ng hitabo, ah. Lilisab ko musugot ka mamatay ka no. Mamatay na gidinoon ko. Kay dili na ko magkaginhawas kaugot sa imong kakos. Ngano mo ka? Kung ingon ka niya na nakay problema o nakay pangayoon. Asa man na? Bisan unsay mahitabo. Ikaw ang labing suod akong higala. Gawas ni Lolo. Ikaw ang labing mahinungdanan nga lalaki alang nako. Og bisan namin yun naon niya ako. Og dili na ta magkita kanunay. Kanunay gihapon ti kang una-una. Magminyo ka na gidi ay. Dili ka nakapugngan. Ipadayon na ninyo ang inyong kasal. Ani? May katapusan kong ihangyo nimo. Unsa ka na? May mo pang hagkan.
Dili diha sa aping. Ha? Asa man di ay? Gusto kong hagkan ko nimo sa akong apil. Ug ipabati nimo nako. Nga espesyal ko. Bisan karon lang may mo ba? Hector. Ibiyo ko nimo mga mata. Mahal di ka. Ani. Mahal sa ka. Hector. Ani. Mahal di ka. Mahal di ka. Ganong hila ka. Anong bihilak man sab ka? Kay... Kikipati na kung mahal ko ni mo. Dugay ta na kang mahal. Tansa. Oh. Kay suot ang manikikala, diba? Wa ako magdahong nga mahimo na dining friends with benefits sa tinuod ka kinabuhi. Friends with benefits? Kaysa naman to. Huwag man to mag-anak. Ana sa ta, aram matinood. You. Ali. Dapat na ako sa pakigda. Sige reklamo. Kaya grabe maingon nga mutupad ko nimo. Huwag ko mo reklamo. Bisag guntor ako sa kasakit kay imong gitandayan ng akong tuhod. Sa kagamay. Diri sa mong paa. Agay, sa kapagamay. Diri? Kamay pa yun. Diri? Oh, pida. Kay, di lagi ko magkapasanay ini. Ang akong scrambled na. Unsa may gusto nimo? Akong ugayon, ha? Unsa ko? Tiguang kay imong ugayon? O goma? Unsa? Nga ba? O gomon. Kasabot lagi ka. Kasuway na di ka? Wa pa? Pero, kasuway na sa kag-ugom-ugom mo. Sus, tunlong ko pagani na. Sige ko, no? Katon ba ka? Mamisti ka. Tinuod. Mamiss ko nimo. Nga tupad nimo. Ay na lang pagminyo. Tupad-tupad na lang ta hangtod sa matiguang ta. Okay. You. Pero seryoso. Okay ra kung ingon ratan ini hangtod na matiguang ta. Di sad ko, uy. Di ka gusto nga magbubanta hangtod na matiguang na ta. Abi ba na ako best friend ko nimo? Oo, pero syempre di ko gusto nga maparehas sa ni Lolo o ni Lola ni mong uy.
Gusto ko... gusto ko nga mapahimutan ko. Gusto sab ko nga makasal o makabatunog akong kaugalingon nga pamilya. Uban sa lalaki nga atuon ako gimahal. O si Lambert na? Swerte siya. Swerte ko niya. Ani? Duka na ka. Ayaw sa katuhog, may sulti pa ko. Wala ba kay batasan? Kung mo ingon kang nagduka ka, matuog na din kag diretso. Bisa nagtabi pang imong kontra. Ayaw sa katuhog, kay may mahinungdanon pa kung isulti nimo. Pag-upagani ko maingon, wala. Natuog na. Saan ba man yung pagkadungog sa kung isulti nimo? Nga dili lang pagmahal sa usa kay kala. Ang gibati ko para nimo. Ug dili kay tupad-tupad ra ang gusto nako diha nimo. Kun dili gusto kong ikauban ka hangtod na sa katapusan akong gininawa. I wanna go with you. I wanna Kung nasayod ka pa lang, in your arms. I wanna be there for you. Ani? Kaganina pang sayo migikan si Ani. Mibiya siya nga wa man lang gid ako. Wa ka na lang niya pukawa. Kay lami man kuno kaayo ang imong katog. Nagto pa magani ko nung imong laway. Oh. Huh? Taka lang. Tinuod ba ko? Gapo man na siya sige anang kuan magtuwa akong lawig matuog. Nagtuwa ba god? Ay, basin. Ingon man kaha siya. Kamu may magsigi og tupad. Joke ra, uy, apo. Mura magkagwa maanad ang imong kababata. Ay, di ao. Iyan igibilin, ipahatag ko nun nimo. Oh, unsa man eh? Listahan ko nun na sa imong utang. Oh. Nagkakomedyante man kala? Basahan na. Nga naa ka? Nga naman di ay. Gikan ra bitaw ng ani. Kusgon sa day ni mong basa. Onsa, recitation. Nagkakomedyante na gid kala. Basahon sana ako. Kuya. Pagkaginaw. Gingnan kung di ko ganag kuyahon. Wa na tika pukawa. Mibiya na lang ko pag-abot ni Lola Armida. Tingali, dili na niya ako makaduaw nimo. Kay mabisyan ako. Pagpakaayo og dali ha. Gusto ko nga naaka sa adlaw sa akong kasal. Love. Ani. Ay, may PS na diha sa loyo. Kay ba lagi ka la? Imo na ding gibasa? Ay, wa man isod sa sobre. Nabasahan na lang hinoon. La. Sus. PS. Gwapo gihapon kay katanaw nga matog. Bisan maglaway ka. Mawa na siya la. Mawa na ako sa hingpit si Ani.
Oh, soon to be Mrs. Party. Ay, alaw, ay. Ikaw yung pinagagwapa nga bride ga akong nailisan din sa siyam. My God! Kadinalian ini, uy. 2 weeks lang preparation. Oh my gosh. Kung dili pa lang, dako og ibayad si Sir Lambert na ko, ay. Ay, di ko masugot, uy. Last week pa kong nag-overtime ining imong gowns, ay. Pero niya, worth it good. Kinisiya, worth it good kaayo. Grabe. Ayan kay ka. Basta dili ka pabikapan, bangga na gid kaayo gihapon ang kang tan-awon zay. Bungga kayo. Salamat. You look so beautiful. Salamat. Can I kiss you? Saan pa sa kasal ang you is the bride, sir? I can't help it. She's like a goddess. Bongga! Trolala yun, trolala. Hoy, beauty di kayo kadzay. Pero, nga naman ang imong pahiyom. Muna ang-angan kayo. Ang-ang kayo ba? Kailangan mo smile ka, ganang lapos good sa heart ba? Kanang feel kayo ni mong uniya, imong pagpaso. My God. Ikanang bulalahan. Bulalahan naman ta. Bulahan! Ubukan ka na imong gown, babe. May cake tasting pata karon, gikan din Sige. Dali, girl. Dali, i-assisting ka, ha? Pag-upot sa imong gown, ha? Ali. Sige. Ikaw mo sister niya? Yes, sir. No. Ako na. Ha? Uy, hala, sir. Uy, bayot mong gugugod. Wala na umalis yan ako, makakita sa you, girl, nga ha, mag-ilis, uy. Ay, Dodoy, nasa di ako, ano puhon? Pataod niya ako. Pataod ko, basta. Still, it's a no. Uy? Huwag ko itugutan nga laing tao nga makakita sa lawas kung pangasawanan. Hala. Kundili ako lang. Honey, let's go. Uban natin ka sa dressing room. Lambert, ayaw na lang. I insist. Pero, May problema ba? Exit ako, ha? Di ako mo, ha? Balik ko lang yata mo. Kung, mama nag-ilis, madam. Ngayon naman diri mag-ilis ba? Babush! See you later. Nakabiyan na ang designer. Come. Tali ko na aron, mahubo ko ng imong gown. ako na lang. Kaya rin ako. Di ni mo maabot ang zipper sa imong luyo. All the way down. Kaya ra lagi na ako. Mauwaw ka na ako nga mahubo ni mo. I will be doing that every time I will make love to you human sa itong kasal. Busa paganadanad. Come here. Lambert. Sige na ba? Lambert, sige na. Ako na lang lagi. Okay ra lagi ko. Kaya rin ako. Gawas na lang gikan din eh. Musunod ra ko human akong ilis. Mauwaw kang mag-gilis nga na ako. Samtang kung si Hector ang naa sa mga tubangan, okay ra. May problema sa'yo na kang makahubo. Lambert. Mas komportable kang mahubo sa atubangan. Okay ra nga makakita siya nimo nga maghubo samtang ako nga imong pamanhunon dili ba kahimo. Asa mong gusto siya ng dapita, ani? Lambert. Nasuko ka? Wa. Nahibos lang. Dili ka angay mahiubos. Kay numero 1, wa pa man na makakita si Hector sa tibuok na kulawas. Kay kung mag-ilis ko sa una dito sa akong kwarto, bisag na anak siya, mutalikod siya. Mutalikod? Samtang ako imo pagawson. Lambert, ayaw na gud kahiubos. Ayaw ikumpara ng imong kaugalingon na Hector kay suod ko lang siya nga hikala. Samtang ikaw, akong pamanhon nun. Natural raman tingali na nga may mga butang kang komportabling buhaton nga to sa imong suod nga higala, dili ba? I don't know. Sige na. Hubuan na. Ipaubos na nga akong zipper aron, mahuman na ta. May tuon pa man ka, tao man din eh. Sige na. Lambert. Babe, mitalikot na ako. Abi na kong hubuan ako ni mo. Bigakos ka malagi hinoon ako di asa akong loyo. I love you.
I love you so much, honey. I love you too. Oh, Lambert, may hugot nagmayong imong pagkakus. Basin asa na napaingon ha? Mahimo bag salawak ni Pengon. Unsa? Human sa tong kasal. Mahimo ka nang makapahimos. Tingali pa o niya inunog. Mapulaan ka ha? Never. Sige na. Fine. Babe, Yes? mahimo ba duawan ako sa Hector human o niya sa itong mga lakaw? Kung mahumatag sa'yo. Sige. Thank you, babe. May gusto ka bang kanon, apo? Gusto ko mo kaunog tao la. Ay, kanus ka lang maungo. Kapina si Simana. Gawa mo pa kita si Ani din sa ospital. Bisan li na lang. Di siya magkahimo. Nananghid na siyang daan, katingalig mabisi siya sa preparasyon sa ilang kasal siyang hinikugma. Wa ba? Li lang na. Li lang. Lisod ba ko ng buhaton? Halisod tingali kay wa man makahimo. Lulas ato eh. Tingali si Ani na ron la. Padayon na la. Sige na. Abli na. Abli na! Hector, apo ko. Kumusta? Rosilo, Oh, kanong muragwa mana malipay nga biduaw ko. Ay, may gipaabot tingaling laing mo doaw. Iyang uyab, Dili. iyang kaubas trabaho, Dili. iyang silingan. Labaw ng dili. Akahibaw na ko. Ay, sige ko no. Masig na kaila ko. Kinsa man. It starts with letter E and end with letter N. Kay bao ko, ana. Kay bao ko. Kinsaman? Ang iyang nautangan. katawanan kay mong duha. Oh, may bangon ka man. Asa ka man. Tagana sa bla. Start with letter C and end with letter M. Ako, kahibaw ko na. Ako sad. Comfort room! Pagawas ko. Yaan tamo. Ay magsunod ako ha. Kay kaya rin ako nga mulakaw. Kamot na rin ako na damage. Makagawas sa mga ani ko na ugma. Yun pang doktor. Yasa mo. Pahangin sa ko sa rooftop ng building. Ay, apo. Yan la. Dili mo ambak ha. Ay, yan ang gisugtan man to nimo. Nga gitugutan. Ay, pugnan ako. Nga gusto man siya. Mausab. May mo pa, Ivan? Huwag ka pala yung mabuhat gaw sa pagsunod-sunod na ako. Huwag ka na trabaho. I'm on leave. So, magkauban na yun mo, bisan asa pa rin mo gusto. Pues, gusto kong papahawayon ko ni mo. Papahuayo ti ka sa akong mga bukton. Ew! Stop following me! Adoon ako sa Hector. Adto ba ka? Edi, adto sab ko. Ikaw ba? Duhan ako kaadlaw hang wa makaduaw niya tungod di mo. Let's check kayo ka. Magsigil akong bantay sa imong isulti. Kung naa ka. And so, wala lang kung makaduaw niya kaysa magsunod-sunod ka na ako. Pero shit, ni anong sab ka? Diyan sa yung paghibaw nga paingon ko din ha? Instinct. Instinct na naong ni Mulji ha ka. Gamay na lang. Gamay na lang og ma-inlove ka na gyud nako, Missy. What? No way, Ivan. Bisan matuwad pa ang kalibutan, I will never fall in love with you, Ivan. Bangag sa ilong.
Tingali mayag kanunan imong imong mga pung, ha? Tingali magpangita ka unya nako. Kung mawa na unya ko sa imong pananaw. Yan dumi, Missy. Nga kanunay uwahi ang pagbasol. Tingali, inig-abot na ng higayuna. Ako na sabunya ang tili na. In your dreams, Ivan. Bi palayo, bi. Kung mag-fall out of love na ko nimo, then baby, magpalayo na ko. Ikaw ba, di ba ka makasabot, ha? Please. Karon pa ko ma-in love sukad. O gusto kong hatagan og katumanan kining maong pagbati nga to sa lalaki nga akong gimahal. Si Hector lang ang makalipay nako. Siya ang gusto kong makauban for the rest of my life. Can't you get it? Missy, Look, Ivan. Sorry ha kung nakahatag ko wrong impression diyan nimo. Nasayod ko nga I am such a playgirl before. Pero so na to. Lahi na karon. Gusto na kong magtarong, so please, give me this chance nga matarong ang dagan sa kong kinabuhi with the man I love. Og si Hector ka na. I'm really sorry, Ivan. Look, gwapo ka. Dato, dili ka lisod higugmaon. Muna ka siguro ko nga makakita kapag babae nga deserve sa imuhang gugma. That's just not me. shit. That hurts. I know. Sakit ang may gugma. But it's part of it. You love, you cry, you love. It's a cycle. Nilibre ko nimo mahimo nga tagag higayon. Nga ikapakita na ko nimo. Nga tinuod nga akong pagpati alang nimo. Ivan. Give me a chance. Ipakita na ko nimo nga deserve na ako ang imong kugma. Paong please. I can't. Messi. Please. Kung tinuod ko ni mong mahal, ihatag na ako ang akong kalipay. Si Hector ang akong kalipay. I want to be happy with him. Dili ka niya mahal. Makatunra siya. Kun mo, gusto kong isumbalik na nimo ang imong pong. Makatun ka raw sa unya sa pagmahal na ako. No. Then, yun sila mas pagkasiguro nga makatun si Hector sa pagigugma nimo. When obviously, sama na ko, in love sab siya sa naing babae. Shit. Dili ka, nga ang tahigayuna na, ang nangitag paagi alang na tong duha, Messi. Masig wala nimo tan-awa og lingi ah. Pero ako di ay ang lalaki nga alang nimo. Ayaw i-focus ang imong nahuna og mga mata. Nagto lang niya. Suwayi ko sa paglingi. Then you may find out nga ako ra di ay ang imong gipangita. Ivan. At tagi ko higayon. Please. Lo, inaya siya ani nga magsulti na mig maulin ako ha. Pasabto na ako siya, Lo. Magtur ako sa inyo. O kasi gusto ni mong ipasabot ni Ani ha, Hector? Nga disgrasya lang kining tanan? Nga dili ka paandam? Nga wa ni sa imong plano? Nga... Oo. Gusto kasi mong ipanulti, Missy. Wa ni sa kong plano. Og disgrasya ra kini nahitabo nimo. Og labaw ng dili pa ko andam. Apo! Giunsa ni mo pagtawag og disgrasya kini nahitabo nako? Ha? Gituyuan ta kini sa paghimo, Hector! How could you call this baby an accident? Ha? Missy, Dito na ko sa labi. Pagsulti na mo og tarong. Pero palihog lang. Kung magsulti, magsulti. Ayaw lang upanapat. Oh my God! I'm sorry, babe! Wala ko tuyo, nakalitan lang ko. It's the hormones, maybe! Shit, I never know ngayon, ani di ini. Madi nga mo ingon sila nga init og uo ang mga mabdos, kaya tinuod yun di ay. It's the hormones, you know? sorry sa insensitive ra kay ko. Oh, no, it's my fault.
It's me and my hormones. I'm sorry. Please. Babe, dili ba ako may ma-stress, ha? You have to forgive me. Kay ma-stress ko niya ako mag-unawan na nga nasuko ka na ako. Ay, nakalita naman ko atugod. Nangigi. Nangigi ko ba nga nagunawan na kasi gibati ni mo o nagunawan na si kani ani ni ako ang pagmabdos. Pero, wag agad magunawan na sa kong batiun. Dili ba makabayo, boss? Sorry. Ayaw na paghilak. It's my hormones, kid ba? Dili ba yung ko hilak ko na OMG. It's the hormonal imbalance. No? How do you balance this, Di? Dili ko ganahalaan eh. It's making me so sensitive. Kung ipakuha na lang kanina ako. Unsa? Missy, ayaw gi ka nagbuhata. Bisan sa paghunahuna na lang, ayaw gi ka nagbuhata. Pero it's making me paranoid, man, good. You won't like me more, no? Daan naman ang matasan ni mo nga ingon anak ko yun. Masangil lang pa rin mo bata. Hilom na. Hindi na makaayos sa mabdos nga magsigihilak. Unya, kahilakon man ko, be. I don't know why. Basta kahilakon. Gusto ka. Sa hormones na ni mo. Ang gaksa lang kugugot ka ayo, be. Masin mawaran ni. Kana. Okay na. Tighter. Anak. Pero mas gusto ko og labaw sa gagos. Hormones na natin mo, Missy. Pagpuyo. Ni atas sa ospital. Ug injured pa ko. Kung dili na, ha? Basin. Ha? You sure? Okay na ka? Sige na, magkita na taog sa opisina. Wow, ang taga din ni Ugma. Ayaw na. Magpamute ako. I insist. Imo kong pamanunun. Ang nga ihatod ko haon taga. And besides, it's safer. Mato ni Gani, dool ra ba kuno sa disgrasya ang minyunon. Nitoo ka? Di ko gustong mutuo, pero mo ka naigingon ni Granny. So, I have to be sure nga safe ka. Mahal ba yung gasolina? Unya, kuhaon og ihatod pagid ko nimo. Mas mahal ta ka. Sige na, uy. Mituon ako. Sige na, nakaw na. Kay mag-CR na ako. Gusto kang kubanan ta ka? Mag-CR? Why not? Pag-sure, uy. Sige na. Lakaw na kay. Kagawaso na gid siya. Sige na. You're posing me. Kay gahi manggod kag o. Sige na ba? Ayaw na pa kaging ba? Kay nagsige ko panguso og tuod nimo. O sige ka. Mabuhian ganin na ako ron na. Mabuhagay mo gani din hiba. Magtagbaw gid kag panglimpyo. Fine. Sige. I'll see you tomorrow then. Amping. All the time. Sige na, bye. Niliyang akong hugaw ang buot buhagay. Pagdi ang akong luha ka ganina pa na akong gipugan. Ngawa ko kay Bao kung ano kit siya. Kaganahan bagit siyang magawas. Nga magsihilagi kong hilak. Nga kahilakon man ko, bisan gilingaw-lingaw pa na kung akong kaugalikon. Naglagot ako ni mo mata, ha? Hilom ba? Hilom na. You hurt.
gisakitan ko naguna-una. Nagisakitan ka. Di ko butang nga dili makakitaan eh. Pero unta makita sa nimo nga gisakitan ako. Sakit na kayo. But I am still holding on. Tungod kay mahal ta ka. Ug dili ko buot kabuhian ka. Ani. Pero please, iko na. Ay, salamat in town. Kay makapauli na gid na karong adlaw. Ay, kapoy kayo punduhan ning ospital, oy. Yeah. May pauli na lang unta kami si. May pauli na lang unta kagabi eh. Di na kinalan nga unungan pa kunin mo din eh. Yaman si Lola uban ako. Mas gikinalan nimo ang igong pagpahuway. No, I want to stay here with you, man. Nahipos na nako ang tanang gamit. Apo, tana. Mamauli na ta. Okay, tana. Mauban ka na mo ni Lola? Aha. Missy, kagahapon ka pa din sa ospital uban ako. Tingalig, nahingawan ng imong ginikanan. No, gitawagan na ako si Daddy kagabi that I'm staying here with you. So, problem solved. Pero... Ang sugo man sa bata. Gusto siya nga makauban ka kanunay. Baliparan pa din mo ang baby. Mau ba? Magkasulti na din na. No, pero makadiman man siya while she's still in my tummy. That's why man gani nga naipa nga cause the baby demands what she likes. Dili pa, Lola? Ang say yes. You should know better. Kaya nagkasuway ka na ining ako na suwayon. Dili pa, Lola? Ambot. Why man ambot, Lola? Kay wa ko magmila pag mabdos na ako sa inahan ining akong apo. Wa ko mga. Pero depende mangyud na kay lain-lain man ang pagmabdos. Ay, yeah. And my baby is one of those demanding babies. Well, naa pa si Tommy. Sige, Tana. Yes. Okay. Tana mo. Ay, bugat man din imong bag, Hector. Ang ipadala na ng Missy, Lola. Mas makadaog si anak kay batanon ba siya? Ala, why me? Mabdus man ko. Mabdus ka ako. So it's not safe ka sa mabdus no to make carry some heavy things? Dili ka mo tabang og bitbit? Ay, ako na lang, apo. Kaya raman din ako. Naambila. Ako na na. Kaya ra na sa pikas na akong kamot. Ay, ako na lang lagi. Ako ra lagi la. Tiguang na ka. Ug dili may tan-awon nga ikaw ang mobit-bit ini samtang may mga batan-on diha nakauban nimo. Well, I'm exempted ha. Mabdus ka ako. Ay. Naanang imong butang diha sod sa imong kwarto. Kung may kinahanglanon ka sang pita lang unya ko ha. Hato usa ko sa kong kwarto. Mapahuway ko kadayot kay barag. Ay, may sakit gining buko-buko na ako da. Haplasan di ka la. Ay, ayaw na. Ipahuway ko ran eh. Mingulgul na sa nagbalik ang kumbukton da. Mingulgul na sa... Gusto sa kumpahuay. Ay, okay. Dali. Mamahuay ta. Kay... Oh my gosh. Feeling na ko, no. Sige lang lagi ko magduka ay. And it's my hormones again. Dali. Tapat na. Di pa ka mo pauli? Nope. Hindi ko ba mo kay sugo sa bata? Saan ko mag-iniros pag-adto sa ilang ani? Adto ba ko niya? Saan man siya wala siya planong bubiya? Saan ko man bubiyana? Hector! Hector, alit na. Tuog na taba. Duka na kayo ko. Bangag sa ilong ni Mabihana. Sige, kadyot lang sa... Alimuot. Yeah, it's so alimuot here.
Maglisod niya may katug taro ni baby din eh. Unsa to? Maglisod pa di baby katug din kay init. Wa ko maanad nga way aircon so magpalit ta. Unsa? Nauna. Oh, okay ra ng electric pan oy, Missy. Okay na na. Karon ra bitaw ka matug dinhi uban ako. On the contrary, plano na ko nga dinhin ako uban nimo. Kay gusto ko nga makauban ka kanunay. Masimhot ka kanunay ug makita ka kanunay. Ha? So, I'm saying hangtod nga makasalta. Si Ali Batong Bakal na taga-Fresco. Gabi-gabi na lang ngay nasa disco. Mga kasama, dapito ka muna mo sa pagpaminaw sa uban pang masumpay ni atong sugilanon. Ani, Tagsuwat Marites Parba Albores, ubos na direksyon ni June Caraca Pujanes, Spinner Joel Bense, recording editor ang ditayad, sound man Aldwin Nacurda, dalit sa RMN Drama.